Hello, today's video, it's me again, Ate Rage. Today's video, magluto ko og adas. Look at, mura siya og munggos. Gihum mo lang siya og tubig. Andin yung sakot, kamatis, bell pepper o atsal, at saka ano to, sili espada. Og onion. Make the onion shwaya brown, a little bit brown. No? Brown ang onion. I-add na to ang garlic. Gamay lang ang garlic, guys. Add ang kamatis. Make sure nga ang kamatis palangga lata na. Make sure nga mura na siya paste. Lataon din siya. Para mo sticky ang alas nagkaluto. Hindi kalata sa kamatis, i-add nimo ang bell pepper ug ang sili espada. Then mix. And then pag nahuman nag-mix, i-add nimo ang adas. Mix. After ma-mix, i-add nimo ang Maggi cubes para mahumok ang Maggi cubes. And then, mag-add ka og water. Depende nimo ha, ang tubig o daganon ba nimo or gamay ra. Pero diri, gamayon na ako ang tubig kay ang gusto sa ko amo nga laki, pinamala nga pagkaluto. Di siya ganahan og sabaw-sabaw. Magulat nga mabukal. Nagbukal na siya mga langga. Mag-add ta karon og kanang spicy padugang salami. Butangan na to ang atong adas og Madras curry powder para mulami siya samot. Kurkum, kunting kurkum to add flavor gyap. Butangan po nato gamay og baharat. Buko kay balo unsa ni sa English basta sa Arabic baharat itawag ani. Inani ka simple lang pagkaon pero dagan ipang butang-butang nga spicy. Nabutangan na tanan spicy, butangan na to og saan siya? Tomato paste. Gamay lang nga tomato paste. Dilawan og sakto na ba ang parat. Ug kuwang gani sa asin, kamo na bahala magdugang. Pero dili man mahilig og asin akong mga amo. Nang din ako mag-add og asin. Tama na tong 1 cubes. I-make sure kung lata na pagyud ang ades, kung kuwang pagani sa kalata, dungagan og tubig. Ug ganahan mo daghan sabaw, butang sabaw. Ug dili okay ra pod og gamay ra sabaw, pero akong amo ganahan siya og gamay ra sabaw. Kulang pa ni siya sa kalata o. Dungagan ako ng tubig.
Basta depende ra gyud ninyo ang sabaw. Gusto ko sa akong amo nga lata good. Lata kaayo ang adas. Nga pinamala. Mawata og mabukal balik. Bukalo na to balik. Bukal na siya, guys. Tanaw na to og lata na ba? Saktan ba yung kalata? Sakto na siya kalata. Ato sa ni siyang pauga-ugahon gamay. Hindi ganahan akong amo og nay tubig. And then, for the last, tangan na to og curry leaves. Curry leaves na siya para humot. Para humot imong sabaw. O kuan. Kasbara leaves. Gislice ginagmay. Kasbara. Ano siya las ibutang para humot imong kuan. Imong sabaw. Wala tag mawala ang tubig. Magamay-gamay ang tubig. Pag uga na gali siya, gamay-gamay. Pag gamay na ang tubig, luto naman siya, pero napay tubig mo gud. Gusto sa Manila pinamala. Pero dapat okay na gud ang tani. Pag ganahan mas lag pinamala, kadi man sila magkutsara gud. Magkinamot man sila. Sa pag naisabaw ilang gikaon, magkinamot gyud. Ambot nga nila mas kabalong kutsara. Wala to na to nga mumala. Tilawan ninyo ha. Kung magluto mo kami magluto, tilawan ninyo. Sakto na ba sa asin? Ako din ako magdugang kay sakto na to 1 cubes. Mas naganag parat. Bura siya munggos. Oh, look. Bura siya munggos. Pero ang munggos lang is lingin nga buso ka ni siya flat. Nga lingin siya nga flat. Muna siya iadas, guys. Muna iadas mga langga, oh. Muna iadas. See, mura siya munggos. Seeds man siya. Beans. Di ay dili seed beans. Lingin siya nga flat. See? Muna siya adas. Wala ko kabalugon sa English sa adas. Basta diri sa Middle East tawag nila adas. Kulang pagid siya gamay. Pamalamalahon pa ni siya gamay gyud. Kay medyo sabaw-sabaw pa siya. Reklamo akong amo mangod og nay sabaw. Finish na siya, mga langga. Okay. Gamay na yan tubig. Luto na ni siya. That's it. Nanara ka simple magluto og sudan. Puro nilang sudan ron. Sabaw. Walay laham, walay manok. Kanira gyud adas. Ano siya, finish na. Bye-bye. Till next video. Ingat tanan.